everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ayaw kalimot nga kaluhan ko nimo. Og misagang tabangan ko nimo sa tanan akong problema. Ha? Po sa tabangi ko makabiya ni Jigger. Unsa? Pero, Dili ko mahimo magdugay uban ni Jigger Dalia. Adik-adik siya. Pusher pa yun. Namiligro ko uban niya. Lily, ano siya mong gipili? Dako na hinon kayo ng problema ngay, magisuglan ron. Wala ko mahimo pa Dalia. Naitabo na ang tanan. Pero nagpasol na ko. May gabahan ako sa kung nahimo ni Adel. Ang koron ko. Dako sa'yo pag ako gibuhat kapag biya sa among kasal. Husto ka, dako kining sayo. Pero dili pa man tingali uhay ang tanan, di ba? O sipot may pasabot. Kinala magkita ta. May ideya ko na hunahunaan. Ano ba ka-ekis ko ni Jigger? Pero kinala magkita ta. Karong Domingo, sa simbahan nga ato ang taming kaslam ni Adel. At tutang ito magkita. Sige na. Kaya nangita na ako si Jigger. Bye. Samto yung gisulti. May nahuna-hunaan ako na siya aron makabiya siya ng Jigger. Pero kinala magkita mi. Unsa makani? Nakamata si Anel. May kay nakamata ka na. O saman, mukaon ka? Nagunsang gari siya. Nag-CR. Ha? Nag-CR ka nga, nagdag cellphone? Ha? Nanawag ba ni mo ang lalaki nga nangita ni mo sa miyaging adlaw? Ha? Nasa basag kaway, nga ka naman misod si mo. Kwan lang, doon na lang ko gitawgan. Si mama. Manawag ko akong mama, pero nausap ko una. Dinilang ka ha, kay maglugaw ko. Awan sa may gusto ni mo kanon. Kadugay ba mo ito susyar? Usap ka dito. Sugo sa lawas, gut. Noon sa mangga. Hindi naman lang ko kalakog distansya ni mong gamay. Ganahan mo kumpiyansa. Jigger, wa na ko yun nahuna pang mubiya ni mo. Kaya okay naman ka. May trabaho ka naman. Kinahanglang niguro gyapon ko eh. Dahil na. Maulin ta. Doon na namin lakaw karong gabi. Nasaan? Asa naman saan mo? Napakita na. Abutan na ang kwarta akong ihatag ni Mugma. Maumang ka. Unya, buntag na sa ka mauli, ana. Depende rin yun na sa kalampusan sa mong lakaw. Arnel? Yan ang puspas. Kao na. Maayo kay init-init pa. Unsa man yung pagatiman ako? Kinasing-kasing. Basta pa man di si mong tanaw. Kinasing-kasing, gyud. Gihilantan gud ka. Mati man magani ko dili na ako kaila. Ikaw pagkahanga. Nga unsa? Nga akong banabana. Di ko nimo banabana lang. Banag yun ko nimo. Nakasal na ta. Sige lang balik, ana, uy. Tuod. Nakauna-una ko. Unsa naman sad na? Magpakasal na tas pare. Unsa? Magpakasal ta sa pari? Oh,
ug nganong misigam ng mata nimo. Kuhan ka nang... Nga nung mapakasal pa man tagpari, nga nakasal man taghuwis. Gusto ko nga magbaniog ang atong kasal. Gusto gyud ko nga doon na tay prenuptial. Dunay video ug dunay mga taga-media nga may baw. Karabi, bongga naman na imong gi-imagine diha. Pero madubli na itong kasal, ana. Sa una man lang kung makahunaon na sa pagpanular sa itong kasal, be. Musamot na kalisod. Nganong angal man ka? Ay. Doon na kayo uyab? Mao nga gusto na ka nga magkabuwag tang duha? Sa Mao ba? diha, uy. Ikaw ba, uyab gyud? Wa, uy. Saan mo na ako pagkauyab? Ani nga naram ko ba nimo? Nya ganahan ka nga di ta mag-uban pirmi. Unsa man, gusto na ka nga makauyab ka? Aron maigo sa kung kumo ang imong uyab? Ha? Ay, grabe ka manol. Tigilan tan biya ka, ha? Giingnan ta na ka ha. Gabihan nimo, uy. Giingnan ta na ka nga ayaw gyud kog pakauwawi samtang wa pa maanular ang atong kasal. Balik na sa daan na. Sige na kabalik, uy. Wow, ako ginabalik-balikon. Rason masuod gyud na sa imong utok ba. Nga bana ko nimo. Ug di ka mahimong mga bit. Nga nung nanghupaw ka, kabuwagon na gyud ka nako. Huwag magunahon na buwag, uy. Sa taong ka, Arnil, uy. Bahala na kasi mo plano, uy. Pero, kanang mahangyo lang ko nimo ba? Pwede ba kanang pasuruyon ko nimo nga ako ra? Oh. Pwede ba kanang suruy-suroy ba? Ako ra sa? Unggan asam sa kamsuroy. Kuan sa Asa? sa simbahan, diin taon na nakita. Usa? Anong ganahan ka dito? Ganahan ako dito. Ala pagbuot. Ganahan lang ko ato masimba karong Domingo. Oh, musimba day ka? O sige, tugtad ka. Ipahatod ta ka ni Bilyo dito, pero kuhaon sa dayon kaniya, human sa misa. Aw, ikaw ko? Karong Domingo, kinahanglan magkita ni gid mi si Dalia sa personal. Weh, kumusta naman ang inyong lakaw? Anong lakaw man ay gamayabanan ni mo? Na, doon ako sila lakaw. Ug lang iyang amo karong gabi. May rasad eh. Kapoy na kikpakig-uba ni Jigger. Ikapoy ka niya, pero siya gagipigli ni mo. Sa una ra gyud tulo. Og nagbasol na jud ko kung nganong siya pa'y akong gipili. Pero dili pa uhi ang tanan. Oo, dili pa dituwahin ka ngayon kay wa pa man mo makasal. Lo, karong Domingo ba? Mulakaw ko ha. Tabangi ko pangitag rason nga magkalakaw ko. Oo, sige. Maguna-una ka. Pero, asa man ka? Magkikita akong Dalia. Sa akong kaluha. Arnel, isuksok din si mo ilok ni thermometer o. Aram may bawaan ako sa kataas ni mo hilanat. Munom sa day kag nurse day. Marabit ako nurse sa amo. Maayo ko kung mga pusagbot para bughat. Oh. No. Sige. Isuksok na sa akong ilok ang thermometer. Okay, ay kliyo ka. Oh. O to day. Na. Ablihiran ng kabinet day o kuha ang lapad nga karton sa ubos. Aparador, kabinet. Oh. Kini? Oh, kana ka. Hi, Ani. Kini na sa ubos? Kining puti nga lapad? Oh, mao na. O dadan address kama. Nada. Ay, asa ba sud ini? Ablihi, aron may baw ka. Mura man sa taning nag-ablig regalo. Ay, sige na, ablihin na na. Oh, tanawa una ning thermometer be. Bebe. Dupa. Joke. Bitaw. Padupon gid ko nimo. Joke naman good. Sige na. Tubasahon na. Hmm. Ay, 37.1. Murag FM. Okay na. Mo na ni. May usos na imong hilanat. Mao ba? Sige na. Ablihin na ng karton. Okay. Uy. Buda? Oh, boda na.
Maunya na ang imong isulob sa atong kasal sa pare. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!